ang pagsangyaw sa maayong balita, sayon ba o lisod? Sayon, lisod. Mao may misyon. Mao'y misyon sa mga apostoles, mausad na'y misyon sa tanang binunyagan. Karon mag-confirmasyon ta karon, muna mo confirm ta ang mga binunyagan, mo confirm nga buhaton na namo ang among misyon. Ug unsa may misyon nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Lingiyay mong tupad ing na nagtuman ka na. Nagtuman. Nawa. Sige latag simba. Nya inigingos pari, dad-a ang kalinaw ni Kristo, ibilin lang dire. Dad-a, pasabot isangyaw, ngadto tanan, ginikanan, iguli sa inyong balay, kinahanglan ang imong gida, maayong balita, dili ng isda nga pinaliti mo das iskina, dili ng mga, sana diha imong gida, kana maayo man sana, mga sudan, para sa pamahaw, okay man na siya. Pero basig gadakas isda, gadakas sudan, gasigi na kag-ingon nito, kamo na uli na lang kung ikasimbahan, naalang yapon mo diha, sige lang yapon mong katog, mga wa mo'y batasan. Kung saan mo na, mayo ng balita. Na, igatubang ni mo sa imong bana nga nagsigig hapyod sa manok, ikaw ba, nalagi ng naong ni mo diha. Kasugarol gini mong buhanga kayo, ikaw mausab da, mayo ng balita. Nya moingon pa jud ka, ikaw wadyo kay simba-simba. Sus, maimpirno gyud kang buanga ka. Moingon sa tuwing imong banang gahapyod sa manok, mauna kang buanga ka. May nang balita. Dili. Unsa man di ang mayong balita? Unsa man? Kaning gibuhat ni Pedro ug ni Juan, gipriso sila, humagpriso giingnan dayos mga pangulong pari. Kining maong mga pangulong pari nga niatubang nila, mao ni ang ni desisyon nga ilansang sa cross si Jesus. Sa ato pa mupatay kining mga tawhana, doon na ni sila'y gahom sa pagpatay niya. Niingon dayon ang mga pangulong pari, buhian mo namo pero ayaw na gyud mo pagpanabi anang nabanhaw ang inyong pangulo. Kadtong gipatay na dinhi, ayaw to ipanabi na nabanhaw. Unsa may gisulti sa tubag ni Pedro, kanis Pedro namakak ra ba ni katulo, no? Ingna lingay mo tupad ingna liwat kang Pedro. Namakak niyo pagkato na si Jesus hapit na patya. Katulo siya gipangutana. Sige siya, dili oy. Di ba kauban ka? Dili oy. Di ba kamo mangkuyo ka? Dili oy. Ana siya. Hangtod ni tuktugaok ang manok niya, nihilak dayon siya. Paghilak na ni Pedro, sugod ato, isigihan na siya og hatag sa grasyas Espiritu Santo o mauna ni ang iyang gisulti. Kanimo mayong balita, hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Sa ato pa di ay ang maayong balita, kana bang magsunod na ta sa sugo sa Dios? Sugo ba sa Dios nga magyaw-yaw ka dito sa inyo? Tubag. Sugo ba sa Dios nga manglimpyo ka sa inyong balay? Sugo, dili. Awa mo kibaw? Sugo ba sa Ginoo nga magluto kag pagkaon para sa imong kauban sa balay? Mura mo guway klaro. Sugo ba sa Ginoo nga manglaba kas mga bulingon? Sugo bas Ginoo nga magsigi kag duwa anang cellphone, anang computer?
Sugo bas Ginoo nga mo eskwela gyud ka, isip estudyante magtuon gyud ka? Sugo na dili. Sugo bas Ginoo nga kamong mga batan-on manguyab gyud? Kamoy rason niya. Pamalandong Importante kamaotang maminaw sa Ginoo. Doon natay daghang sayop, na atay daghang iusab, usbunon sa tong kinabuhi. Sama ni Pedro, dugay ang iyang proseso sa pag-usab, pero nausab gid siya. Kana bang moabot gid unta ta sa punto nga ganahan na gitang mosunod sa sugo sa Ginoo. Si Father Red nga nag-birthday karon, nasa na siya istorya nga ning gawas na siya sa seminaryo, na under man nako siya sa SPFY katong diha pa ko na-assign sa seminaryo, ning regency na siya. Naghunahuna siya og laing classes kinabuhi. Unya doon na dayoy mga panghitabo nga iyang na pamalandungan nga pabalikon siya sa seminaryo. Iyang gisunod karon makakolekta na gyud. Anay sugo sa Ginoo, di ba? Kanasang akong manghod si Clito, kuan man na kana na ang kamanghuran namo. Legion of Mary pud na siya. Ana niya akong pag-graduate na nako sa college 1987, pagka 1988 kuan naman may kanang regular nako. Nya duha man sa akong manghod ang wa ka eskwela, ang sunod nako si Mio, Romeo, unya si Cleto, kamanghuran, pulos na sila graduate og grade 6. Ako din silang giistorya, kinsa ninyo gustong mo eskwela, usa lang ninyo kay di nako makaya ang duha. Ingon dayon si Cleto wa magtingog-tingog, nya si Mio kay gusto namang magbinyo, kugihan naman kay ditong nagsigig panguma. Dako naman kay uma sa amo. Ingon des Mio kana alas Cleto kay bata pa. Ako din siya gipa eskwela din siya. Pagdangtan og usa ka semana, naghilak man dito sa amo. Pag abot nako bagi kang ko opisina, nang anong gahilak man ka? Di nako kaya ang pag-eskwela. Labad kay akong di ko kamausa. Di jud ko kasabot na sa kanang diskusyon sa maestra. Iko ko masayang lang imong gasto. Nako sige ugma uli is bukid ing natong imong maguwang pari adire kay ipuli nako to dito ni mo eskwelahan. Nya nganha nas Mio, ako nang giadtong principal sa CCC, Yose na karon. Si kuan man tingin to si Ma'am Attorney Barcelom siguro to principal. Nya kay kaila ra man pud ni mi kay suod-suod man ko diha CCC zona. Ako din ito, ma'am, ako ning ipuli akong manghod. Ingon siya, uy, Chris, dili man ni basketball nga naay substitution. Nagsugod naman klase, Chris, o niya, ganang, dili man ni pwede, kay may magbasketball ni nga time out ring usa, out niya, substitute ning usa. Nako, ma'am, first name Ragyod Osbon, ma'am, first name Ragyod og edad, mao Ragyod Osbon, ang middle initial, ang middle name, hasta ang apelido, mao Ragyod. Tas tang kumbati na ko ato og tuod man ni substitute si Romeo og si Mio mo nilampos og marine hangtod nagtrabaho na gid siya isip marinero og ni-retire after mga 25 years. Si Clito nagpabilin gina siyang ingon ana. Nya unsa may sugo kas Ginoo niya, ako patong pangutanon. O kining iyang kinabuhi karon sugo bas Ginoo. Pero sige siya serve sa simbahan, doyo, ginana. Mao sa tingin na iyang gusto. Basta ang timailhan nga nagsangyaw tas maing balita, nagsunod ta sugo sa Ginoo. Kano bilingi ako no imong tupad. Ing na nagsunod ka sugo sa Ginoo. Kanisa si among inahan, si Mama Bali, may tawagan Valeriana man na siya. Bali ang angga, Mama Bali. Na
Ambot nagsunod ba sa kaya pulong sa Ginoo kay basta nga akong namatngunan sukad pagkamatngon na kog buot hangtod nag-edad kog mga 10 anyos sige gina siya latos namo latos gina mag-average kami kaduha latoson sa usa ka adlaw kana ra bagyong sangas bayabas mga bali gina sa among lawas karon nakapamalandong ko nagsunod ba kato siya pulong sa Ginoo sa dato no basta kulbaan gyud ko bisan gani karon ba nga pari nako hapit nako mamatay kanang makadungog ko na bitang anas balay nga kana bitang musyagit ang mama sa kasuko mana ba mukuba akong dughan kay mao man ay tono ni mama nga kana bitang musyagit bitaw piste mo papulion din mga tos balay nya kana sa sklito mao sa nay among pagkataon na ana niya mao ginay gadag dimal namo sige miglatusan kay kuan man kana kanang gamay kay siya ba nya kaming tulo dagko nami barkada ming tulo kalaki mukuyog mo na siya nya galisod paglakaw ba nya ug unsay among dadon magdamig tirador dasa na siya tirador sus karon igabot namo ngadto ngita mig mga langgam na ilanggam magsabot mamikin say mutira ako makabaon ako mutira hasta ako maguwang hasta mangon ako miyo kana mas klito mo ilog-ilog din magkurog-kurog ra bang kamutan iya din tirahan didigid maigo iglupad amo ding hapakon ikaw po amo hilak mo dai among tapinan ang baba kay makadungog si mamang dai mo hilak latosan man gyud tapinan among baba sus mamuwa masad nga rin kaya di na mo patingogot sa igbuhi na mo. Latos na sanmi yan. Si malasa. Pero amot, sugo ba katos Ginoo linatusay? Murag dili. Pero ang bawi-bawi lang pod kaya sila mama o si papa magsigig yung rosaryo kada adlaw. Usahay pa adto pa mi malatusan samtang nagrosaryo malatusan gyapon mi didto. Tingali nagmixture to ang sugo sa Ginoo ug ang sugo sa tao. Pero consistent lang gyud sila sa magpapa nga magsige lang gyud rosaryo. Hangtod gyud nga kaming 5 ka anak nakaalagad gyud mig simbahan gani ang upat nila ka anak nga lalaki naagi na pari nga usa nila ka anak. Karon kusog na kay mamaligyag slat. Tingali kauban sa atong kahuyangan, kauban sa atong kakulangan, maningkamot ta pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ug ang sugo sa Ginoo makaayo gid na sa katilingban. Unya matuman ra nato kung magpadayon gitag ampo, kana bang mahimotang maampuon. Muna iampo nato ato mga politicians kauban sa ilang mga kahuyangan, kauban sa ilang mga kakulangan, mahimo ta silang maampuon. Unya na bang gugma sa pag-alagad. Kasama nila ni San Pedro, ang gugma nila ni Jesus, nahimo sang gugma nila sa katawhan alang sa kaluwasan. Kana mo'y maayo kayo. Muna diri sa atong ebanghelyo, gisaway sila ni Jesus nga nagpagahi sa ilang mga ulo. So mga gahiog ulo sa gining mga apostoles. Pero wa gyud mo surrender si Kristo. Sige lang gyud siya, sige lang gyud. Hangtod gyud nga nahimo gining mga martyrs kining mga apostoles igsip lang ni Judas Iscariote. Di lang kita mohonong og sige og sangyaw, sige grinyo mo na karon sa atong mga gipanghimo dinhi. Ang atong tema sa atong kapistahan karon kaning San Vicente Ferrer Ligon og Solondon nga kauban sa pagpapanaw sa paglaom. Naagid ng paglaom nga ma-renewed motubo gyud ta. Ayaw gyud surrender. Kadto bitang di ba sa atong kumilik na isyu man ni sila maayo karon kadtong ilang votation sa online voting sa OFW daghan mag-eng complaints nya na say attorney nga niingon nga katong expert sa IT nga kinahanglan unta
ang sana kaning counting machine dili gyud i-connect sa internet before, during, and after sa counting. I-connect lang siya sa internet kung mag-transmit na sa result. Pero ang resulta dito sa presento, palabason o sa ang official nga resulta without connection sa internet, kay mamiligro nga mahak ang resulta. Ang resulta ani kani nga maong attorney gifailan og kaso sa Comelec, kay murag iyang gidaot ba ang Comelec. Gifailan siya kaso, gipadisbar siya, gipatangtang ang iyang CPE nga license, o murag gipadisqualify man ting ito siya, kinidagan man sa ni siya og usa ka posisyon. Pero wa gyud siya mohunong. Sige siya, total matud pa niya. Wa man ko magdaot sa Comelec, gusto man kong mutabang. Nga nakita na ko karon sa iyang vlog, gabi nakita na ko, bag-o pa lang yun, iyang gipakita na anay amendment sa kaning procedure sa Comelec. Gi-appeal na dito nga dili i-connect ang counting machine sa internet before, during, after sa pag-release. I-connect ra siya, inigkuan na. Perti niya sang daig sa Comelec, ingon siya kanindot aning gibuhat sa Comelec. Pasabot, ang Comelec naminaw, wa magpagahi sa ilang kasing-kasing naminaw. Og nakita nila, mauday ni ang makatabang aron ma-relax ang mga botante. Kay mao man ay gustos Ginoo nga ang Comelec muhatag og assurance sa ilang sistema og sa ilang mga kinaiya nga ang atong gihatag nga kada vote, kada boto nga atong gihatag sagrado man na, kay ato man ang desisyon nya, kaugmaon man as nasod, protektahan gid na siya nga maihap gyud, dili mamimber anang gitawag og dagdag bawas. Kay mao man na ang tikas dias machine, dagdag bawas. Ang di nimo gustong padag-on, bawasan. Ang gusto nimong padag-on, dagdagan. Ana man na ang duwa. Og pinaagi niini basin pa matabangan. Og mao na nga ning hangyo ning maong lawyer na man na sa social media, tanawa lang na ninyo, ning ingon gid siya, atong bantayan, labi na gid kuno sa mga BEI, it must be a serious rule nga inig closing na sa machine, kanang inig testing bitaw for sealing, kanang before siya gamiton, i-sealed man na siya, kinahanglan gyud nga dili siya connected sa internet during testing nya. Inig testing nga clear gid siya, why sod ana paragos ballot box sa una katong ana-anaon ba, ana-anaon. Karon iko naman i-run naman ang machine, dili gyud siya connected, inig-run kuno haron inig-silyo na niya ang result, limpyo gyud nya, dili gyapon connected. Hangtod mahuman ang voting, hangtod mo pagawas sa iyang resulta, una pa sa i-connect to transmit ngadto na sa higher nga convening machine. Ayan na. Nindot. Makatabang-tabang gini. O ato pag yung monitoron. Nga naman, kay ang gusto lagi sa Ginoo, naagin ng truth. Mo nang niingon si Pedro, kinsa may among sundon, ang kamatuuran o ang bakak. Nganong didan maminimo pagsulti, nga ang among kasing-kasing nakasinati man, ang among hunahuna o ang among kaugalingon nakasinati mas kamatuuran. We should stand by the truth. Og mao na mugawas gid unta ang kamatuuran karong midterm elections, ug sa tanan pa natong mga elections mugawas unta ang kamatuuran kinsa gyud gipili sa mga Filipinos aron di na ta magsagubang aning kagubot, kaning pagka bahin-bahin o kining pagka questionable nga mga transaksyon sa ato karong katilingban, labi na sa atong gobyerno. Mahimo ra ni
kung magsunod tas Ginoo dili sa tao.